Ato siyang nailhan isip usa sa mga gapakilig o gahatag og lingaw sa Showtime. Pero sa likod sa makakilig nga nawong og makahulog panty nga tingog, naa di ay lalum kaayo nga hugot. Sa kini nga episode sa programang Binisaya, ato ang makahinabi ang proud bisdak, Wilbert Ross. Tungod aning balot lagi. Atong balot. Palayo giunta ko sa hotel, gina ko si makita ko. Kita og ng balot, tanaw gana. Pag-ana na ako sa balot, tanaw ko. Buti nakamas ko ha. Pag-ana gina ko. Sila manin duwa. Duwa gid sila. Katong yung bana ug katong babae. Exit na yun. May bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Finally, makaoba na gid nato sa programang Binisaya. Chit-chat ato ni ang isa sa most requested nga chit-chat sa tuang mga taga-subaybay. Wala na ilain pa. Grabe ka butan, grabe ka gwapo, Wilbert Ross. Bert, may bungkag ni mo Bert. Kabalo ka Bert, ni mata ko ganihang feeling good na ako, gwapo kay ko. Pag abot ni mo Bert, nawadan ko gana Bert ay. Marag kinahanglan ko matahog og balik. Grabe ni mo ka humble Bert no? Dili ko na sa mga dapat magikan. Well, kung unsay kon sa tao, kung unsa man ko sa camera or sa social media, mo jud ko sa off-cam kumbaga. No? Eh di mo ganahan ko ng practical pod ba kay kung namo kay gina-maintain na image. Exhausting Kapoy. kayo. Uy, kapoy kayo. Maugit pod bitaw. Dapat di ka makita nga gainom, di dapat pogi ka pero may nakaset ko di mo smile mo nang. Di ba? So, wala. Kana mga content ako sa TikTok, Yes, kabuha yes. para dili ko dili kay siya layo good. Pero bugoy yun naging kasauna pa. Bugoy jud Bugoy ko. nagiga. Bibo jud ko na Bibo. bata. Pero in a way kay kuwari sa set no. Nagahatag ako energy sa tanan. So good pa lang kuwari kaning kanang makeup artist, mga wardrobe, stiff mo na sila sa sugod na marag maulaw. Maulaw. So ikaw ang mo reach out Kinam ko na sila marag feeling lang na wall ba nga artista. Kami yan eh. So ang style nako, uy, kumusta? Ayos uy. Katawa naman eh. Katong makeup artist ko May times ba na minsan ikaw din yung sumusubo? Yung mga ganun lang. Para okay. ma-caught off guard siya. Wala, nagaan na. Smooth, Right. so smooth na. Tapos, it's my way of parang ginagaan ako ang tanan sa workplace na ko na Ayos uy. walay maulaw. Mo gyud ang tinuod nga Bisaya bay. Pero kani Bert sa una bata pa lang ka nakitaan na ni imong kaugalingon nga pohon siguro mag-artista ko. Unsa ka pagkabata Bert like na-expect ba na nimo Bert nga ma-artista ka Bert? Organa, gid. Kaya bata pa lang ko muna, nagtanaw ko going bulilit. Wala, gusto rin ko na lagi na ako dara. Anak pa lang. Nagsugod yung kanta kay kuan ko 4 years old ko. Si mama po kay sige rag kablo ka nang mga party. Muna yung anak. Oh, kanta dira anak. Stage mom ana. Ano gid ipanghamod ko sa tanan ba? Sa school palandaan, daghan jud ginaapilan. Super bibok gid ko bata pa lang ko. Bata pa lang ko, consistent jud ko honor student. Alam mo si Budok gid no? Yes. Kaya maglagay siguro na kasi mas bright sa mga, it's not about the papers. Ang gisulti ni Mikyat kay ang imuang ka bright, street smart daw ka. Dili gid daw kay nga katong bookish. Tinuod ni dili. Dili ko mo agree na. Nga naman. Dili ko kogihan mo study. Which is happy ko, Chita, kay nadala na ako siya pagdako na ko ang mindset na ko ba na unahon gud ang happiness na ma-enjoy Japan ako ang life without any pressure. Kay di na ko ma-imagine kung naatong pressure nga dapat top student ka permi nga kanang music study. So gina-balance na ko siya na ako playtime, barkada, pero di jud ko mawala sa top 5 permi. Kuyawa, uy, kamot na magigsuon mo yun. Ano, yung mga utok ka na yun mo? Dili katong duha kay... Joke. Dili, kanya-kanya mixed strength, kumbaga. Pero okay. kung academically, di ko mo yung thing street smart lang. Di academic man good. Siyempre, consistent top student. Asa ka nag-eskwela itong elementary high school? Hagunoy Central Elementary School. Mo, Hagunoy public school yun. Public school yun. Public school. Nag-high school ka? Dito na ako naibalin sa Holy Cross Academy of Digos. Digos na. Baguhan ko. Yung ano sila mama kayo, na-shock mo na sila kayo. Kuhan lagi, consistent honor student.
Pag abot sa high school, hala, nawa naman. Ngayon mo na sa mong room niya, top 35. Sa room pa lang na, Top 35. Pila day kabok sa isa ka room, Bert? 40 lang. Yan na yung nahitabo ani Chit. Second year high school ko, murag naka-adjust na ako. Nakasulod kong top 15. Sa overall. Dili na sa room. Overall na. Pero isa na ka-grading. Yan, kaning third year high school, first grading, Chit. Shock tanan. Tapon ka? Di ba usually mag-Chit, top 1, top 5, diya magano sila magpulihanay. Top 1 ko, Chit. So, Overall. Out of nowhere. After ato ang principal pa-review ko yung kaya di siya mo tuo? di ko siya katuuhan, Chit. Wala ko sa top 15. Asa mga gikan nga kahit mga top 1. Unya katong niingon ang imo ang tumor principal nga i-review ang imong grado. Naunsa man puto nila? Ipa-check nila tanan yun ang grade sa bawat teacher nako kung tama ba gid. Ay, nalain ko ato. Ay, na wala nang. Murag mo ni tuo ni. Di mo katuuhan. Pero na-prove gyud nga mura og wala gid kan. Wow. Gid toy grades ginatanan. So dito na gid ka nagsugod ang imong pagka-artista murag ingon na. Elementary pa lang, Chit. Elementary pa lang gid ay. Elementary pa lang, first year high school, yung pinaka-trigger yun, na nag-perform ko magbalik sa school. Yeah, first year, freshman. Grabe, ang sagit yun. Kuyaw. Yung marag nisulod siya sa marag feels. Na-feel nimo ang kuan. Na-feel na ko siya na. Muna yung gusto, performer, nga madungog na ko ang mga... Pero nagpag-graduate nimo high school with honors ka? With honors, with honors gid ka. Second honorable mention, high school. Kuyaw, ni mo birthday. Pag-college. Pag-college, nagkuhan ko, kurheso ko, kay scholar mo dito. College ko, undang ko 1 year kay, murag, di po siyang matawag na scam, pero na yun, murag tao nga na yun sa kabang at Tug Manila, ikuan, pero grabe sad kay ko ato. Kay, wala siya na dayon. Yung ipang-storya na ako sa classmate, Tug Manila, try ko gano'n. Artista. Okay. Ang naitabo ato, wa ko ni-enroll. Kaya wala ko naong ipakita silang Pero niuli ka ato sa inyo. sa balay Sa ko. Ligos. Isa kasi yun, wako gibuhat. Kaya wala kita ko nila, abi ko, kuha na ka, artista na ka, namalay ka, eskwela, malay ka diri. Kuyawan ni Bert. Pero kani Bert ha, sorry kayo. Okay. Gusto lang nakagikan biya si Mikyat na rin. Mao gid ni labisahan eh. Pero gusto sa nako. Ako na remember nga gi-share ni Mikyat. Sama daw. Tungod aning balot lagi. Atong balot. Flashback. Ano kasi Wilbert? Kung sabo man ako sa anak ko nga, dito na ka sa hotel hulat. Kaya amo laging kurniron. Ang kanana dito gusto siya mo kog balot sa gawa sa hotel. Hoy, paglan ako sa Manila ha. Ana na si Wilbert nga. Sorry ti. Nyang ako akong ex kaya nagaingon sa kuha nga basta ka ha kay bulag na gyud ta ha kanang gina-emphasize sa gyud bitaw niya nga bulag na ta ang ana ba kay mao di ay nagkita di sila sa ubos. Na, pati na akong lagutan, shit. Sindan, di ka mga screenshot shit na adjud. Di na, lamang kayo. Nasa akong close friend, kung gusto Instagram na ko, nag-story time ko ba? With friends. Yung story time, di ko, na-recent, ginawa siya. Butang na, picture po ko. Picture ko, nana ko din sa hotel. Naka-hoodie po ko ito Nag-book mo siya same day, good. Ganun, gidali-dali na mo. Palayo, giunta ko sa hotel, gina ko kasi makita ko. Kita ko ng balot, tanaw, gano'n. Pag-ana na ako sa balot, tanaw ko. Buti nakamas ko ha. Pag-ana gina ko. Sila manin duwa. Duwa gid sila. Katong, yung bana, o katong babae. Exit na yun. Kasapad ko ng budo ni Ron. Yung mga to, picturean ba naman siya nga. Ito, nasakpan ko. Yung ka, lili naman. Dool niya siya. Nagkuhan din siya nga. Sige, kamar ka ng wala na gusto mo ate ka ng... Kung nang baka nang palimpyo ba, pero okay lang po sila. Ito, mo ito inahitabo sa balot-balot. Ang hihimo na ko ito, kinisibudo nga isa ka oras atang iyang kwan, flight. Grabe yung story jud sa laki. Tanang topic na guro, istorya gano'n siya, para di siya mahawa sa mga tubangan ba kay. Kaya basig pag kabalo naman ko siya na ako dito, basig mo lakaw ba? Or makatakas ko na nagod. Ay, sa gawa, dali lang sa tang istorya ta. Istorya gamitin, dugaya jud, ito naabot ng ate. Wala ko kabalo sa istorya na ko nga, di lang siya ang pundo gud. Nagtindog mo dito pila ka oras gud. Pag-abot na si Budo. Anan. Bugtat na kayo. Bugtat na kayo siya ka na makapak ko. Mana na kita, makapila na ako. Tudlo. Mga tao, tanong ng mga tao ito. Giran yung buhok. Ako kay, kan mo ko, kanang peaceful mo ko na tao. Ginatry nang dili gud mag-on gud public scandal. Ginapugong na si ate yun na dito gud mo boto gud sa streets. Ulo po kayo.
Pero kudyot lang, Bert, ang tawag naman siya bodong. Budo. Wala sila. Nga nang nabudo. Asa man naging budo ma? Ah. Kanang si Michelle sa una cheat, grabe ka lagom ng bata agad. Si Mikiat? Amo, wa? Lagom niya, kagiron juga na siya. Uy, ayaw gips na ang mga haters sa to ana, mga mangitan na sila gon. Hindi, pagkabata. Ay, gwapa naman siya ron. Gwapa. Ayaw. Ano, bisi mo ano, na boys yun siya. Oh. Elementary na, tambol ka na siya. Lagom, nadako. Yan, siya pinakataas sa babae. Muna pag elementary, nakoy kasumbagay ng mahila ko. At gano'n siya dito, siya makipagsumbagay sa lalaki. Kumbaga, di niya hayaan ba kanang nago siya loved ones na hilabtag lain. Matubang gano'n siya. Kaning mga anak ni Mikiat, gabi mo gini kasuod si mo. Grabe gano'n. Katong ni lupad na sila sa Convert sa US. Ikaw si nabati ni Mother. Mingaw kay Gato, Bert. Mingaw eh. Ako mga kay sanay jud ka mag-isa gud shit. Yang kaning mga mga bata marag nahimo na magud sila na gud ang marag motivation na marag muuli gud. Kay mga bata o ba ya? Nga manang lingaw ko sila ha. Si Levi nga muuli jud ko. Pero miss pa na sila mama. Right. Pero sila mga kanang mga bata ba need sila makadula o kanang Ma-excite ka mo uli tungod sa ilaha. tungod sila. Maraging anak. Ako binahatod ko sila sa airport kuno. Gani. Pugong-pugong ilagi. Drive ko. Pugong-pugong. Ikaw mahilak pugong-pugong yun ko. Si mama nimo ever since supportive pod si mama nimo nga mo na imong gusto mag-artista. Supportive na siya, cheat na sa sobraan na ka supportive. Gidala ko niya sa audition sa X Factor. Yan ang ulawang ko kay nahuman na ding audition day. Callback na dito. Interview po ko sa kan. Ay, kumusta na kayong audition mo? Okay naman po. Di may appeal di. Gusto lang siya. So wait lang, so niagigid po di kag daghan nga auditions. Unsa pa yung mga Daghan, naagian? cheat, grabe. Bert, unsa pa yung mga naagian nimo? Upat ka PBB audition. Oh. Pero kanang upat na PBB audition cheat, shortlisted ko tanan. Kanang final gid ba? Right. Na wala ko natagak gud. Right. Ya, mo to, una na kong TV exposure, tawag ng tanggalan. Dito ka nagsugod. Itong sugod, happy na po ko na wala akong nagong, ano lang ba, exposure. After to, ulit kong balay, audition na po ko. Same year, 2016, audition na po ko Pinoy Boy Band Superstar. Kuha ko, tangtang ko sa top 25. Same year, yung talk of the school ko na parang, saan mo na siya, iwa mo na siya, dala-dala nga. Hindi mo na siya kapildi. Mong gito, na yung mga teachers na nalungga no, ingato di ginistorya. 2016, same year, national TV ko, kung makita gid na na-fail ba, kita gid sa tanan, classmates. So murag na feel pod nimo in a way nga murag gi-underestimate ka sa uban, gikatawan ka, murag ana. Gurud shit. Hala dili gid pod lalim. Dili, Albert, dili no? lalim. Yeah, ato bigog Manila, mo bitoy marag hard decision ako mo ato ba og Manila or mag-enroll for second year. Yeah, mo to ato og Manila. Ato na og Manila. No connections, family members malayo ra. Akong igagaw. Kay niadto mo ko dito 2016 November. Dito ko nagpasko kay wala ko'y kuan good, wala kwarta pang uli ba. First time ako magpasko mag-isa. Nya kabula ka pila ang allowance ito cheat. Crisis ang magmeta 1.5 a week. Uy, Jesus. Manila. Meals tanan. Balik ta sa imuhang convert. Gasugod-sugod pa kas Manila nga 1.5 ang 1.5 imuhang allowance. Kiunsa nimo to pagsigongan nga Ang kuan nito cheat, baklay ko pagawas, tricycle, baklay ko malayo-layo ka mo agi ko palingki ba. Ka maglusot, bus, pag bus ako baba ko sa kanto, either mo baklay na ko na pa ABS, layo-layo pa na siya or mag tricycle depende gina. So muna ang kuan pag every time mo adto kog kuan ABS, yang sudan pod, grabe thankful ko to nga pamilya ha kay apilom ko nila sudan sing dili ko sila nga kuan ba nang daghan jud kay kwarta ana gud. Yan natoy kas cheat nga nagbus ko ana kuan jud lapas gid. After itong hila ko cheat. Kabalo nihila ko kay mag-taxi ko. Kabalo ko nga dako kay siyang cut sa imuhang allowance. nga na ako'y meals nga di makanaan ba. Tungod ani nga taxi hilak jud. Muto imong pinaka-worst nga naagian, Bert, or naa pa, like, Sa asa? sa Manila? Sa showbiz na mismo. Pagsulod na nimo sa showbiz. Sa showbiz sa unang good, kay ako ram gyud wala di connection, wala kaila nga ang uban nung ka grupo no kay nanay mga kanang kuan good kanang mga kusog na ba. Gisumbong ko dati sa isa sa wardrobe kay pamati daw ko. Not knowing nga ako kung ginabuhat mo cheat kay nag-ati-ati ko phone pag nakoy ka kuan ka kanamagian ba. Kawan. Kay maulaw ko kay feel na ko superior gud sila sa kuwatanan.
Kaya bago pa ko sa industry, payatot kay ko nga, di pa kay. Ang pormahan akong tanagod. Babaon tanaw sa sarili na mo nang dili ko okay. di ko mamansin, feel na ko dili. Karang dili, basi dili ko pansinon kay kinsa lang man ko. Murag ana ba? Maputoy ka nang naputoy nag-ingon sa kuha sa una nga murag kailan ako. Digto taga showtime nga. Kaya ako mo ginamigo to yung cheat kay guard, utility, na mga nagahatag sa move ka nang nagalimpyo, ano ba, mga janitor. Huwag yun friends, ganun. Ay, kuya, ano ba ka ng film mo, nang dili ko nila i-discriminate, good. Nagingnan ko itong marag tao, ba't ba yun yung mga kinakaibigan mo, di mo naman magagamit yan? Doon ka makipag-close sa mga yung mga may rango, yung mga ganun daw. Ano, ipansin? Pero kanus pila ka unsa ka dugay imong adjustment nga nakaingon ka nga komportable na ko, pwede na ko makipagsabayan. Like, dugay kitchen. Dugay gud kayo. Sa hashtag mong good may second batch me, ma-feel mo gud mo nga mabiyaan gud ka. Sabay ba mo ni sulod. Yung mga ulo kay Chit, kanang mga kagrupo na o ba nga semi-condo. Sabay mi siya paggawas sa ABS ba? Paggawas ng nanay mga magpa-picture sila. Yung maglibog ako, hulat ba ko sila? Diretso na lang ko, good. Kaya wala man. Okay. Buhato na, atik-atik na lang ka ng baklay hinay-hinay, good na dili kay layo sila. Sakto nga, mahuman sila picture sa mga kauban. Dali ra ba sila apaso na ba? Mo to yung natabo, ganyan. Kanang mag-ball show mi sa hashtag, promo sa mong album. Grabe yung site. Naman ko na yung host good na paandar ba? Sino excited? Kay hashtag Ronnie! Ako anxiety gud ka nang anxiety nung kanang itawagon na rong name na marag kabulong mo nga wala di mo sagit kay ba? Kanang lain kay sa paminaw kanang isa-isahon gud mong tawag. Hashtag baboy! Ang anxiety ginawa niya kanang tawag na sa pangalan. Kanang murag ka ng hapdos kay paminawan ba nang wala kay madunggan. Kung ito, hinga lang ako. Tama na. Next mall show na po, ato na po ng anxiety. Ayaw, tawag-tawag na po sila isa-isa. Siyempre, makompare me. Itawag-tawag ko na isa-isa, good na good. Mo ito yung mga giagyan niya. Ito, kanya-kanya na yung mga serye, movies. Ano ikaw sa interview ni Will Luis na pag regular ka sa showtime, sabutan na wala, Juki Project. Kaya sayo, wala kay live project. Ito na, feeling gano'n siya nga kanang wala dyan kay project mo na kanang wala dyan kailang ginabuhat ba? Wala interested sa kuha nga, interview, wala interested sa mga interviewin ko sa live or sa kung gusto na sa live, good? Antos lang, uli kong balay, kawara isa, sulod bigyan na tanan. Pag nakikauban man good, madaya mo good yung utok mo. Right. Malihis yung utok ba? Pero muli kag balay, mo to yung ma-feel ni mo tanan. Masulod lagi tanan good. Mo to na ni dulom na tanan. Kuhan ko na pa psychiatrist ko. Niyagi kag depression sa dato. Severe depression daw ana. Wala ka ingon ni Kuan Bert nga marag sa naman niya marag nasigon ako ni padayon pero wala ka niya. Kabalo ka Chit. Tanan nabuhatan na ako na sad na ngay ko. Agi pa ko gani dati. Pero wala gud nisulod sa utok nga muundang ko. Di na ako ma-imagine ng sarili nga matigulang nga wala na ako ginabuhat o gusto na buhatos ang ginabuhi. Kasi we only have one lifetime. Anong ipugos man ako ang sarili ko sa laing nga di mo ko happy. The thing with me kasi, nag-imagine na dahin ko sa sarili in the future. Na-envision ako sarili na in the future nga ni ko. Kanta ko, syagit sila. Kantahan po nila ang mga sulat na ko. Na kay mga projects. Envision ko. Maski yung sa giagyan ako, never ginisulod sa utok kung muundang ko. Nga dili na ako mag-showbiz na, di na ako mag-perform. Ang more pag ginabuhat ng shit, amang depressed ko shit. Sulat ko kuha na song sa tanan ng depression. Kung madunggan to ni mo shit, grabe to ka dark. Ang title niya, Benting Ukit. Na-release Yeah. ni Marie. Yeah. Benting Ukit means Benting Ukit. Gosh, nice. Ang chorus na to kay dark juga siya. Nasa na ang patalim. The whole song, gina-push ka niya to do something. Ang first verse kay, madilim ang paligid, wala man lang sumisilip. Kunin mo na ang gamot, gawing panghimaga sa balot. Which is, kung imong kuhaan gud siya, gamot, mo siya dessert, ano ba ang medicine. Ako'y uhaw na, sana ba ang sabaw na panlinis. Chemical, sana. So, super dark yun ang buong song. Tapos na siya bawi, wala siya light sa dulo. Gusto ko ring mawala sa mundo. Kahit saglit lang, mawala itong nararamdaman. Pero nandito pa ako ngayon kumakanta. Sinasabing naiintindihan kita. Unsa man to, while pagsulat nimo sa mga kanta, mo tay gahatag og comfort nimo. Actually, Chit, kasi diba ako si mga first host the whole song kay about dark.
Wala to siya comfort, dark siya tanan. Gusto ko mamatay, mo to yung mga lyrics yun. Nahuman ako ang song, okay na ko. Muna nga to ang ending. Munang nilight na siya. Na pinpoint ba nimo ang pinaka-root na nung na-depress ka? Yes, shit. Kuan siya, shit. Kay grabe ko ka-dreamer, achiever na tao na gusto kay na ako ang kuan, ang success sa showbiz unta ba. Kinabuhat man ako tanan na wala ang ato nga time ha. Wala man gyud kay nang wala gyud maka-appreciate sa kuha. Dungagan pag nay mga tao nga mo babag si mo ha. Tungod lang kay di sila ganahan. Yan narito isa sa mga tao dito sa itong company ba. Ingnan pa ko nga nagdunggan lang po na ingan sumbong na po sa ka grupo nga. Ingnan daw nga ako ra lahi sa hashtag dito ko murag hashtag ana gyud siya. So more on sa showbiz itself. Pero mo, fast forward na Bert, katong gi-envision to mo sa una nga, mugawas ka, matuka sa stage, and people are shouting your name. Ma-remember pa nimo ang katong moment, pitawin ko nga, I made it, marig na kayo nga ka Bert. Katog yung nagkuan ni trending Willie Z good shit. Murag ni sikat pa itong Willie Z ko na tanong. Murag na feel na ako nga, na-appreciate lang ko nila. Na-release ko kanta to maaari ba? Na kuha nila ang boses ng dili di ko pangit di po di ko kanang walay pulos. Wala lang gid sila kabalo pa sa ko. Wala lang gid sila kaila pa. Wala nila nadunggan pa ang tingog ano ba murag mo to dili di ko mo ito yung kay Miss Piang. I'm not really the lesser person. Wala lang gid sila kaila. Kailangan lang nila ma-discover kung sa'yo kaya ng buhat. Mo to nag-start ko dito na ila-ila na ako. Antod sa, mo na juga okay. Yan, nag-pandemic, punong tanan, buyan ko sa management, gikuha ko sa Viva. Unang thankful ko sa Viva. Kay Boss Vic, sa tanan boss sa Viva, kay sila naghatag sa waga ng chance sa showbiz. Nya, sila, nag-meeting may sa Panchit, no? Sa Zoom. Nakikita, alam mo, grabe yung potential na nakita namin sa inyo, sa'yo. Pero hindi pa namin alam kung ano. Wala pa sila kabalo kung unsa. Pero nalagi sila yung feeling di daw. Nanada ko something, lalo sa songwriter. Ano ba? We can see you as a young comedian. Ana. Nya ako sa sarili ko. Wala kanusa mo ko na young comedian ani. Pati sa sarili wala ko balong anade ko ana. Ana ba? Nya to gitagaan mo nila project with Andrew eh. Ako ang support ni Andrew. Gawas lagi siya. Kihawa nila oy. Natural. Nakita nila sa kuha nga wala ko kita sa sarili. Right. Mutong na diretso na. Makadasig kay Bert. Kaning Chasing in the Wild tuod Bert. Lahi na siya nga books. Lahi nga mo. So ang imuha is kanus wala pa kaingon nga na-release tong imuha nga Nana ko. Ana ka. Kay best friend man ko to sa bida sa book 3 karon. Pero ang story wala pa nag-highlight sa imuha dito. Ginagmay lang ang scenes dito. Ang highlight sa book 5 na kami ni Bea Benene yung partner na to. Unya kanang balikan na ko to ingon nimo nga ana po day kay marag na discover nimo sa mong kagalingon nga naaday kay skills for directing. Haya. Unsay ina ba kay plans in the future nga i-pursue gihapon ni or Yes. ay wow. In the future kay namon ko yung mga discovery good sa sarili. Yeah. Weird lang siya nga discovery cheat kay out of ano siya ba? Katong magong pandemic 2021 good cheat. Wala ko yung project mo na to. Wala pa ba? Wala pa gid mo to ka start ko na timingan gid ba nakahunahon kanang story. Di ko ninyo taga-project. Muhimo ko. Kahuman kong full-blown script na kuan. Mo to yung larong Pinoy ang tawag to. Kuan siya, full-blown script siya. Nahuman na gina siya ron. Tapos, on process siya karon na convert into manuscript kay gawas na siya as novel. Yung mo to, dito na ako discover. Script writing. Nakahuman ako mga tulo ka script ko ron. So, out of ano lang siya, kayang creativity. Right. Kaya pag mag-start mo, same lang siya as songwriting na pag mag-start kong sulat, tanong ko sa out of no, morning scene, may imagine ako na rin character mo, anak anak siya, yan yung isumbag. Sulat na tanan. Anak, di ko masulat. Yawi. So, mabuon ako. Wala ko'y kanang background sa script writing. Nagkuhan lang ako based on mga nakita ka ng mga basa ko na mataga akong script. Yes. Mura to. Imagination lang. Imagination gid ang limit nimo kumbaga. Right. Na-amaze ko nimo Bert. Ang imo bitang mentalidad karon kay ang failure kay gina-turn nimo into something na murag gem gani murag Fuel ba? murag mao na imong ginagamit nimo siya nga fuel to your burning desire gan. Kuya awo nimo Bert oy. Nahimo siya murag blessing in disguise. Timing gani kay bago rin ginahuman ng katong first chapter mo. Pero di ko mo siya pwede igawas gani siya. Pero ingon na ano siya. Ang pangalan ni si Atleta. Si Atleta kay gi-bless siya sa Manobo God of Sports na si Apila. Which is nagbi siya tinuod ng mga bases sa Manobo. Ay right. Tagaan siya sa Manobo God of Sports o attributes sa 5 ka legendary athletes. So mura siya muna na himong superhero. Ana siya nga. Uy. Botong balibo Bert. Ongoing siya bago rin nahuman sa first
first arc, kumbaga, first season, na uman ko mga 99 pages sa script. Unya ka nang pang novel to or pwede sa dyan nga marag ma-adapt to Mo gito yung goal unta ma-adapt. Mo ba yung ginawa, di niyo i-adapt sa ron, gawasan ako novel. Di sa niyo dawatan gawasan ako ani. Ana kung dili ko magpapugong ba? right? Dili mo ganahan sa ko ani. Permi nga nakoy permi buhaton ba nga turn around ko nga dili ko musugod na di buhaton ako ni. Ana lang. Dili ka mo dawat og rejection, dili ka mo dawat og kanang failure, imuha gyud yung pangitaan og Pangitaw ba gyud shit. Syempre wala mong kuy ka ng name good sa writing. Fan ko, nag-fan ko mismo sa akong comics, sa pa-drawing ko. Ako sa nga investment ako ni. Yes. Maybe soon. Yes. Karon dili pa niyo makita ang value ani kay Yes. tungod gikan siya sa isa ka artista nga. Yes. Listen good mo to good, di ba? Maghatag kag time sa out of missing kinsa lang. Pero maybe soon makabaloran mo nga I have this mind. Pero makita na nako, Bert, sa imuha palang passion garon, sa imuhang drive ba, katong nga klase nga concept, Bert, ba, naisip na nimo. Naisip na siya sa airport, gikan og Hong Kong pa uli. Ano, lagot siya ba? What you gonna dawat? Una ko bit. Una na ko. Wala na ako katulog. The moment na nauna ang topic, wala na ako katulog. Ano sa phone, flight na ko. Ikuha na ko mga powers nila. Sige, Bert, ang isa pod nimo nga proyekto na kay movie with Nadine Lustre. Yeah. Nocturno. Nocturno. Kuha siya horror. Horror. Kanus man ni pagawas, Bert? Probably this end of this year yun. Basig November please. siguro. Kato cheat masanay yung mga tao sa siguro Gara-gara, gara-gara. oo. Grabe to ka. At kito horror good. May ka-Elred pa. Muna di lang ako mag-storya pero kung tanawa lang to ninyo, garo. Sige. Mo to isa. Ninapog ko yung end of the year, October, November siguro. Bless. The Guardian ang time. Korean siya, Korean movie. So kuhaan ko dito kanang action star ko dito chito. Mo to kataonan kay gihatag sa ko yung character December 24 last year. Wala ko yung background sa martial arts. Wala ko Pasko. Outing wala. Training. Kasi nag-training, Manila. Davao. Ay, wow. Kaya shooting na mo, January 4 na. Dayon. Muna ingon mo cheat na. Maybe, dili ka house sa isa ka butang. Yes. Pero kung dili ka house sa isa ka butang, bawion mo na mo nagkugi. Good. Yes. Kaya madala ron nagkugi. Good na nandiyo kung ka nang kugihan na juga. Muna ingon ka kulang ka experience, bawi juga double effort ka. Kaya muna yung effort, muna experience, habang gadugay man gud na mo, ani mo na. Kaya mo kataas sa experience, ang effort mo, mubaba na. Kay natural na. Ana siya. So, mo to, pag shoot na mo, Korean ang Korean ang mga choreographers, nabuhat pa na ko siya, nalipay pa sila sa akong kuhan. Yan mo to, after to kay dire-diretso na. Kuhan ako ron na regular na ko nag-boxing, so thrice a week, and then taekwondo twice a week po na training. Wala ko'y project, pero prepared lang ko. Yes. In case matagaan ko. Kaya ba kung wala ko nag-expect na ingon ani kalalom ang mapadulngan nga pagkighinabi nako kay Wilbert. Mas nitaas akong respeto ni Wilbert. Grabe, Bert. Grabe, mas nitaas akong respeto niya. Mura siya og mahimong bragging rights nako in the future bitaw nga nakahinabi taka ayha ka mahimong legendary pag-abot sa kay kabalog yung Bert. Grabe imuhang Unta lagi. grabe gud imuhang layo kay kag maabdan sa imuhang Unta, lagi. sa imuhang imaginations actually. Amazing is you, Bert. Bert, okay lang ba nga ayha ta mahuman? Pwede na ko maimbitahan si Ante. Ali sa Mother, diri. mahilak naman din siya ron. Ali diri ba? Kay panagsaon ra ni siya. One word ba lang cheat, mahilak na awa. Ay ba, wala pa. Karon de nga grabe na gyud ang kasikat ni Wilbert na naging siya pangalan gyud niya si. Happy ko siya sa nitabo siya kay sikat na siya, wala pa niya pasagdi. Kaya Kapalang taon mo si Wilbert good. Bisag siya mga manghod, pagmangkot tanan, anak. Kapalang taon siya mga pamilya, anak ba? nga. Swerte ko sa mga anak siya. Swerte ka sa mga anak. Kuyaw kag produkto te. Sayha nagikan. No? Kuya good produkto te. Thank you kay te ha. Ayat ang mga man Bert unsay ihatag nga mensahe sa tanan nga mga Bisaya na ipangandoy nga mahimo sa manimo na gusto mo sulod sa showbiz Bert. Sa tanan. Dili lang sa mga Bisaya, sa tanan nga mga tao nga galantaw karon Bert. Unsay may mahatag nimo nga moraog advice? Swerte na kay katong time na ko walay social media nga magpasikat si mo. Swerte na kay moron because of social media. So Right. make use of it. Kung si talent nyo, igawas nyo, i-post. Ay mo kaulaw. Ay nyo gunahunaan na basig di niya ma-appreciate. Magpasikat ka. Tapos pag matagaan kag opportunity, guniti yun. Ayaw pasag di. Tagaan kag seedling. Buhay jug tubig, sunlight. Ikaw mo padako gud na. And yeah, before anything else, gusto no ta ang pasalamatan ng mga tao guys sa the whole journey
journey started from, syempre, sa parents na ako. Yes. Very supportive. And ibanggit po na ako si Sir George Demafilis. Okay. Siya nag-kuhan sa una, nag-discover na ako sa unang high school ko. Sa Manila na, kay Chadi, sa Agaw, nga nagpatuloy sa kuha. Kay Sir Philip Rojas, nga nagpa-ila-ila sa kay Tito Boy before. Yes. Kay Tito Boy mismo, nga nag-shopping sa kotong sugod pa lang. Kay mura ko ganang bulingit yung kay tanawon sa una nga tagangon na yung chance nga maayo sa tarong sa Showtime na ako family. Labi na kay Vice. Yes. Siya mo ganong inahan sa Yes. Manila agad si Vice. So, si Vice nga, grabe ka proud. Hilom na siya pero nasakpan mo na siya kasi silang balay chit nga. Story-story na sila sa mga amigo no. Nga amiga niya. Paadto pa lang ko dito. Nadunggan ako nga. Hili kong ipanghambog di sa uban. So wala siya kabalungan. Ako namina dito mga hilom lang siya pero grabe siya ko supportive sa kuha. Showtime family and syempre kay Yael, kay Daniel. Daniel, siya ang nagpasok sa Viva. Ang Viva, di ka isa sa mga naniwala. Gisa ko nga kaya nako kay Boss Vic, tanan sa boss. Ug sa tanang mga tao nga nag-believe sa ko atong sa una nga gamay pa kayo, nag-kuhan sa ko. Nagatuos na. Nagatuos ako nga kaya nako. Salamat kayo ug dalon ta mo dito sa Bert, grabe ka salamat sa makausap. Salamat kay ni open up jud i-share ni mo ni sa chit-chat nga wag ko nagdawong Bert. Ingon ani ang pag-istorya karon sa kaninga chit-chat Bert. Again, proud kayo minimo. Isa ka sa mga naghatag og pride gyud sa mga bisdak. Wilbert Rose, proud bisdak gyud. wala ginawa na ginatago. Yes, muna nga maka-proud gyud Bert. Salamat Bert sa programang Binisaya Chit Chat ato ni Proud Bisdak Wilbert Ross. Adik na